Patay! Ganihara man kong sinugba ni man mo kauras sig sugba diri nga. Wa pa man ni naluto. Sa kaya nga na kong buhato na ni. Ay, tama! Naanak ko pinahuna-hunaan. Kani akong mayo. Buhaton. Siyaro! Sa kainit sa adlaw? 5 ka oras yung sinubag niya, wak ang naluto. Siyaro di ka maluto, anong kainit sa adlaw ron? Gunggong! Barinig kita sa... 3 hours later. Matay! Tulo naman ka oras niya kung di... Sugba, wak ka man naluto. Kapuya eh. Gutom na pagit. Ito na. Apa dyan lami ning kuka ni? Saka akong kaunon rin. Kalibangon manggoy. Malibang sa ako. Kagawas ra gyud. Sa may bahu awe. Uy. Ito. Hoy! Libang na buka ba? Oh. Wala ko, nanggunar ako. Ito gra ni mahog taira nag-agin ako. Pataan eh. Kitaan ko. Ilan makaatuwa ato? Atay. Gutom naman ako. Las kato pa mong niagi kong Domingo na niud tulas. Uy, jackpot na ako sa kumaisan. Arbison ko niyang mamais. Arbison ako ni. Problema ni saong pagkuha ni. Saong ka ko ng pagkuha ni. Hay. Sus kasayon. Kaluto na ko ni para makuha na ko ng maisan. Sus kasayon. Uya si baktas ani taasan kay dagutom gibati na batag kagutom ani ba. Sa kay maayong kauno na nero na. Ah. Pura. Uy jackpot. Kalamia gid aning durianan ni madala pa na ko sa balay makakaon pa ko dai makadala pa ko bring home. Kahumuta gid. Ah, lami kini gid ba. Pan lang lagi unsaon kina ko ni pagkuha ni taas kini punoanan ni ay gani asa kini mga tirada ani daw ha tara kuha lagi ni ako ni katon what the fuck
na jud ko dre karon ka. Makuha na jud ti ka. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Unsa man ka pa mangigis man ka? Sa mampud ka nga mag-atang-atang mabud ka sa kalsada? Unsa man po ng motora pa nga mangligis man? Upa man sigurong break ana. Bitaw, tinuod pud na. Daot gina akong break. Mo biya nga dito pud bitaw sa unahan, napud ko'y hapit dito naligsan. Ah, mao pud ay pa. Dito pud pa. Lain pa'y naong nako no. Asa man tuod tong imuhang mga igsuon? Pangitaa siguro kay na ako isugo sa ilaha, murag naa dito to sila sa pikas nga balay nya. Ato ko palihog dong. Murag mauna ni nga balay bro. Buo man ni nga balay di man ni pikas. Matay ni si Papa nga. Kanina ra mo ko tutoy ka ni sudad sa lasang nga ko nakita nga pikas nga balay puro man ni buo. Uli na lang ko di ako ni si Papa nga wala ko kitag pikas nga balay. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ha, alam na dis. Ay, salamat. Nakuha rin tara ako nagbitay-bitay ng itlog. Ay, sa itlog. Saging yun. Maayo gigay ko mangitag pamaagi ba. Tama na po para mahinlo po niya ako ang saging dire. Galing yan! Asa man po na ako nilabay ha. At dito. Oh, no, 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 no! I'm a